si Antonio Pagong, si Timon Andrew Pusa, si Don Piang, si May Pamana, si Shane Ngitngit, o si Suniso Belat. Ug Tagalog mo na naghimo na sila chika, dili man hugaw. So, maingon ang uban na kamo lahugaw lagi mo na una. Wa naman. Binuang gini kay Belat god. Pero remember, ang naghimo ini, si Colonel Chika nga usa ka Tagalog. Kanang pulong Belat sa Tagalog, dili kana bastos. Dili bastos ba? Kanang imong ginuna ba kay? Lahi na kaya. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong nga buntaga makigsunan. Bagyong Obet nakagawas ra usab sa dayon sa Philippine Area of Responsibility kun PAR pasado alas 9 kagabi. Straight to the point. Duha ka tropical cyclone gawa sa PAR ang padayong gimonitor karon sa Pag-asa. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, presyo sa mga produktong petrolyo subling musaka, sugod karong mga orasa. Straight to the Ang point. diesel musaka og 2 pesos og 30 centavos ang matag litro. 1.10 pesos ang gasolina. Og inguman ang kerosene mutaas og tag piso ang metro. Straight to the point. Ang litro, tagadalig pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin tulo ka mga eskwelahan sa Sugbo na kadawat og mga hulga nga niresulta sa pagkasuspenso sa ilang face-to-face nga klase. Straight to the Ang point. tulo mao ang Don Vicente Rama Memorial National High School sa Basak sa Nicolas, Mactan National High School ug inguman ang Lutod National High School sa Pinamungahan. Straight to the point. Unsa naman yung mga hulga ron mga higala, ha? Gituyo ba mga hulga makigalaan nga ting exam? Malagmit ni mga higala o kini ni ang ambot tinuod ba ning inani nga hulga mga sukitig paminaw or baka tungod sa examinations nga mga panahon karon mao na nga labi pag wa pa makapreparar ka sa mangke, ha? Bulabugon pa di madayon ng exam. Nga pagkatawa mga higala. Samtang sa pikas gabahin pero maayo nga dili po nato i-underestimate kasi bako roy indaykin. Mao na nga kinahanglan ta mga higala og hugot nga bantay sa atong mga eskwelahan. Dunay pagtinabangay mga higala. Labi na mahigala sa mga campuses nga ang mga estudyante nga makasulod siguroon mahigala nga way mga armas nga dala, ha? Straight to the point. Sa laing bahin, Department of Environment and Natural Resources 7 kon DENR nilibkas na sa cease and desist order sa Binaliw Landfill. Straight to the point. Sa may pasabot ani mga higala humana sa imbestigar. Apan dili pa dayon makalabay ang syudad sa basura niini tungod kay kinahanglan pa kini nga moagi og mga proseso. Straight to the Kay point. karon mahigala nga kasilado ang Binaliw Landfill nagkalisod sad mahigala ang syudad asa mo labay sa basura. Straight to the point. Katas ning pagtagad robutaga sa atong pagbanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Regional Wage Board 7 nisugod na sa ilang public consultation kabahin sa gitunguha nga usbaw sa sweldo. Straight to the point. Ang employers sector mga kagilaan dili hingpit nga supak sa laing usbaw apan kung do naman kinahanglan nga makaya usab kini sa business sector subay usab sa ilang sitwasyon sa pagkakaron. Straight to the Kay point. kining grabe mahigalang krisis sa ekonomiya matod pa daghay na apektahan tinuod po day. Doon na mga establishments in Daikin nga manirado, no? Muralag inani lang ang sitwasyon, muralag wa mahigala pero daghan ang naapektahan o buari ka sa MIPS mahigala daghan pa ang apektado sa diha mga sukit tigpaminaw. Ari ka mga kagalaan sa even sa mga restaurants day, doon na mga manirado, no? O mo na nga ang business sector ingon sila nga wa mi supak ana pero siguro alang kana na ang pag-usbaw nga di pud may ingon nga balansihon lang nga dili pud may ingon nga matukmod sa pagpanirado. Straight to the point. At ang pagtagad lubutaga sa atong pagmanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kay the grabe point. ang atong nasinati nga problema sa natad sa ekonomiya karon.
Unya, kay bisag nagkalisod ng ekonomiya, may na po lingaw-lingaw na po tag impeachment. Kuhan makalimot ang mga higala nga wanay bugas balay dahi kasamangke. Ato lang agi katawa mahigala. Kay kining impeachment trial mga kaigalan ika-17 ka adlaw na kagahapon. So 17 mga higala times 25 million per day na nasa 425 million ang gasto. Straight to the point. Gikan sa buhi sa katawhan may gala 425 million ang gigasto na so far sa 17 days sa impeachment trial. Straight to the O point. abot yun ni mga kailangan og 90 days 2.2 billion kapin ang gastuhon mga sukit tig paminaw. Straight to the point. May na nga ang mga tao tan-aw lang mo libre ning maong sirkos. Paid for by the taxes of the Filipino people. Ato na ni agi katawa mga sukit tig paminaw, no? Dunay mga updates ta sa impeachment kagahapon ato sa ning tagag pagtagad mga higala sa atong pagban-uban usab ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Kay point. kadtong special disbursing officer nga si Gina Acosta nahuman ang iyang testimonya kagahapon human sa direct examination, cross examination, redirect, recross og ang mga senator judges ng utana na terminated na mahigala ang testimonya ni Gina Acosta. Straight to the point. Kanunay mga higalang sikat sa pamahayag ni Gina Acosta si Colonel Lachica. Straight to the point. Ana nga mayo og si Colonel Lachica ipatawag nila. Kay mauman mahigalay kanunay gyud nga maminsyon ni Gina Acosta. Straight to the Mamay point. kanunay sikat. Kay si Gina Acosta magod limited ra ang iyang i-testify mga kagilan isip special disbursing officer limitado ra sa pag kubras kwartas bangko iyang gihatag kang Colonel Lachica unya pag liquidate anak mahigala gisubmit sa kuwa. Pag abot mahigala sa actual confidential operation intelligence operation wa sa mga kaygala ay knowledge labot anak. No ato ni tagag pagtagad ba kay laman yang giingon nga gitunol niya kang Colonel Lachica na mahigala maoy implementar sa mga intelligence works mga sukit ni paminaw kay siya expert anang butanga. Straight to the point. Kanta rin pagtagad robutaga mga sukit ni paminaw no sa atong pagban-uban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Although mga kaigalaan kining testimonya ni Gina Acosta wa nagibag-oan kay nahuman na ni mahigala sa Quadcom nahuman na mga kaigalaan sa House Committee on Justice. Kining iya mga testimonya na balik na lang ni mga kaigalaan pero atol sa cross examination na emphasize nga samtang mayor si Sara Duterte dito kinis Gina Acosta maode gihapon mahigalay special disbursing officer Straight to the point. dito sa Davao City. Sa pagkamayor ni Sara Duterte dito mahigala wa giyoy question ang ilang confidential funds. Straight to the point. Anong karon gi-question naman, ha? Kini si Gina Acosta mahigala pagkadto nga pangutana kung gi-coach pa to mahigalang iyang tubag medyo o pabor pag itong Sara Duterte mga higala. Pero ito yung tubag fair lang nga pagkatubag mahigala. Ito pangutana ba nga nganong man ka dito sa Davao waman mo ma-question na sa Davao. Karon pa mo ma-question. Straight to the point. Mutubag sa Gina Acosta to, di pa manggod impeachable official Sara adto, wa pa po interesado nga tanggalon siya. Karon manggod gitirahan sa maayo kay ron dili makadagan. Ato na tagag pagtagad robutaga mga kaigalan sa atong panuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the So point. kanang gibuhat ni Gina Acosta, mao ra na ang gibuhat sa unas Davao. Kasi Sara Duterte mao pay mayor sa Davao kay do na mas la mga higalay confidential funds ito. Ang pamaagis pag liquidate mao ra, ha? Pero why question? Pero karon na ay question kay mao lagi na i-impeach gud siya. Straight to the point. Tagan-tanig pagtagad robutaga. Sa man i-impeach tungod kay accountable siya? O i-impeach aron di kadagan? Ana og dili gyud makadagan si Vice President Sara Duterte iya gyud ang kapalaran. Dadawaton gyud na mahigala sa mga royalista sa mga Duterte ha. Kay daw na mga butang nga biyan sa kontrol sa tao. Pananglitan mahigala karon og ikonbikto gyud si Sara Duterte diha sa impeachment court. Bisan pa man mahigala og
Magbagulbol ang mga tao ana, pero og ikonbikto gyud sa number mahigala nga 16 kuna kung magkakuha. Pero dili magkakuha og 16, ikonbikto gyapon kay sila may magbuot og pila ilang gusto nga number. Ay gawa sa podon mahigalang huhungiho nga, dili man kay kanang 2/3 man mapasabot nga 16. Umingon nga pila man gidi ay ang 2/3, depende lang sa maabot. So kung makonbikto Sara, iya gyud na nga kapalaran. Ha? Naon kung di makonbikto, iya po ng kapalaran. Straight to the point. Nga mahimo siyang sunod nga presidente mahigalas nasod, iya ng kapalaran. Straight to the O point. di gyud mahimo nga presidente sa nasod, iya gyud ang kapalaran sad. Straight to the So point. dawaton gyud na sa mga tao, ay dir nga asa dapit mahigala nga loyalista kay grabe na gud ang naagian ni Sara karon. Grabe na kay iya naagian karon. Kung makasurvive pa siya ni ana, bot pasabot para iya yun. Straight to the Di point. na gani sa kasurvive ana, bot pasabot dili gyud para iya. Straight to the May point. ako ngadto ni mga higalang balhin ni Basti. Or baka day mo balhin pag yung Ruben Padilla na. May gidangat. Atari pagtagad lubutaga mga higala sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si Special Disbursing Officer Gina Acosta na himong emosyonal dihang gipangutanan ni Senador Amy Marcos, kumusta ang bana ni ini nga naa sa Tambalanan? Atol na kini sa ikidisite nga adlaw sa impeachment trial kagahapon. Ang bana din Acosta mahigala naa sa hospital. Straight to the point. O din niyang gibisita dito sa Davao. So samtang nag-atubang si Gina Acosta dito, nanubag siya mahigala sa mga pangutana. Pero doon na pa yun siya mga higalay, mas grabe pa nga pagsulay pod sa ilang pamilya. Straight to the Pero point. bisan pa man na naningkamot si Gina Acosta panubag dito mga sukid tig paminaw. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad mga kagalaan. Kung dapig ka mga higalas mga Duterte, mingon ka maayong pagkatubag ni Gina. O dili ka dapig, mingon sa man na iyang tubag. Pero sinulay lang, kung imong evaluate, katong tubag ni Gina day, maura gito iyang tubag kay limited lamang gid siya. Wa man say labot dito sa actual operation mo na nga ngatong ipaabot nga i-present sa prosecution kadto skill nila chika, ha? O gusto kita masayod og palawman mahigala unsa ditong intelligence operation dito gyud. Kaya wa naman ingon mo testimonya ni Gina Acosta nga iya ang gitunol ngadto mahigala, iyang release ang kwarta ngadto kang Colonel Chika. Kay siya may expert ana Straight to the point. ngadto sa intelligence world sa kalibutan mahigala dito sa lahi mo gani nga kalibutan mahigala intelligence. Lahi ni nga kalibutan intelligence community. So ngadto nga kalibutan wa na sa musuo dito. So kung gusto nga palawman yun, ato paabuton ko sige ilang i-presentar skill nila chika. Straight to the point. Pero pa man sila plano, dahil hantod karon matod pa. Apil na sa lista sa prosecution si Colonel Chika, pero wa pa siya ka-decide kung ila ba mga higalang i-presentar. Straight to the Wala point. itong paabuton mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin, atong hatagag pagtagad kini uban pang mga iskutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Público. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, arita may galas to nga dugang mga hisgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Ato ning tagag pagtagad ning atong nga mga issues mga higala murag ang init karong hisgutanan mga kaigalaan. Mamangyapon kining impeachment atong hatagag hisgutan nato kay daghay magatang ning atong programa kay mohatag man tag summary sa nahitabo mahigalang impeachment trial, no? Kay uban mo manarbaho naman lang good, no? Manarbaho ta kay ting trabaho unya dayon nagkaburing na sad mahigala ang impeachment mo na nga masabot na to katong ting opisina naa sa mga opisina manarbaho gyud sa opisina lisod na sa gayo magsigi kag monitor sa impeachment nga nakitrabahoon do concentrate gyud ka unya labi pa mahigala katong mga blue collar workers samot na ang di magkadimaon ang imong mga trabahoon din o magsigi kag tan-aw. So mao nga malagmit mao ni ang mga rason pod nga ibalhin ang impeachment trial ngadto na sa hapon by next month. Next month ba ka or next week? Wapay final gid inday ken. Para nga kuan siguro pero mo lagi na alas 3 kanto sa alas 7 day, no? Or mulapas pa depende. Okay, kay aron pod buhan nga ang mga after sa opisina ang mga tao makatan-aw. Pero ang problema pod mahigala katong masa maingon kapoy na may ang impeachment. After sa opisina tan-aw lamig teleserye.
Mao ni mga higala nga daghan may nagsunod mo na ngako mong tagaan sa update labot mahigala sa impeachment trial. Unya do na po'y mga news mga higala nga gikan sa itong mga kaubanan, ato pong dawaton mahigala buhan di pud puol nga sige tag impeachment dapon mahigala ting isalot-salot ginagmay ni naay nabunalag helmet. Di lang po ta kayo laayot. Bitaw, so arita may higala sa impeachment trial. Unsa may nahitabo mga higala, mo ni ang atong pag-summarize, no? Ang gipresentar si Gina Acosta nga mao ang SDO, Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President. So atol mahigala sa direct examination, doon ay direct examination nga gihimo ang Counsel for the Prosecution, doon na mga higalay cross-examination nga gihimo ang Counsel for the Defense, ug unya dayon dunay redirect, recross paghuman ang utana ang mga senator judges. Daghan tag mga anggulo diri sa mga senator judges. Kay pag-abot mo senator judges dapat kan tulfo ay. Yan ihingan mahigala og kuan. Kanang unbecoming isip usa ka judge ba. Ni si Rafi Tulfo. No, lain man kay paminaw na mahigalang mong gamit kag terminong estupido ana. Kung abogado pa to dito nga ni gamit ipa objectionable man gina nga imong gamitan po na nga mga termino. Ya kay senator judge man siya na okay ra to niya. Pero dili siya para niya okay ra to pero ang magtan-aw adto katong high level nga mga kuan gyud, mga level-headed nga mga tao mingon dili. Bisag kuan ka. Ngano man ayaw kay judge man ka. Ha? Unyang imong ingnon mga higala nga estupido ana kana nga termino mahigala medyo dili maayo sa usa ka senator judge. Okay, kana lahi po na nga anggulo. Now arita mga kagilaan sa atong pag-summarize kining sa prosecution o sa defense, in fairness mahigala mga abogado okay, pulos maantigo mga sugid tig paminaw. Bata pa kining abogado sa defense pero kamausad ha. Pero makita nimo nga doon naging mga sagol pa okyab, ha? So, yung mga sagol nga mga paukyab yun, sa duha. Na in fairness, mahigala, wala yung ang duha po. Ilang gi-consider nga, ang mga tao nagtanaw, di lang mga senator judges, ang katawang Pilipino nagtanaw, niining maong trial. Okay, so ang summary na to, mao nga, si Gina Acosta, SDO mga kagilaan sa Office of the Vice President. So, Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President. Ugunya, iya manghigalang gi-withdraw ang kwarta sa bangko, o iyang gi-turn over, iyang gi-release ngadto kang Colonel Chica kay siya man maoy expert may labot sa pag-implement sa confidential funds kay lain man nga kalibutan na mahigala ng intelligence mga higala nga world, no? Lahi na nga kalibutan dito, kana mga spy day. Lahi na ang kalibutan na ngilngig sana, doon na po yung mga layers na dito mga higala. Mo bitaw na nga dili basta-basta na mo na nga tanawa ko na ini panahon sa defense unsaon nila pag-present og evidence in the part sa defense. Kay lahi man nga kalibutan. Lahi man nga kalibutan. So gikan kan Gina Acosta katuya honest to goodness man niya. Ako nang gi-release ang kwarta kang Colonel Chica kay si Colonel Chica maoy do na expertise. So siya na bahala pag-implement dito sa ubos. Nya mo na sa itong summary ha. So bayo, og atong huwaton, og katos Colonel Chica, og mapatawag to. Practically, kung tanaw ni mo, tanan nga testimonya ni Gina Acosta, nabati na nato sa Quadcom, nabati na nato mahigala sa House Prosecution, dito sa House Committee on Justice, nabati na tanan. Ang gihimo mga higala sa prosecution, at least, nga maoy gihimong katawanan gani karon mga sukid tig paminaw, kining mga pangan sa mga tao nga nakadawat ining maong confidential funds. Straight to the point. So ila mahigalang gi partial ang pagpagawas para dili kay laay ba. Kamao pod in fairness prosecution ha, nagsabot ni sila. Pagsabot na nila nag case conference sa prosecution, siyempre case conference yung kinala. Nangatawa po na sila pod nga di ila natuhot doon tanan. Mary Grace Piatos kinumaro sa toy first batch. Ya pagkasunod panahon po ni Kapunan, ha? Doon na po ikang Kapunan mahigala nga katong Andilim, Alejandro Pikit, ana. So, nakuha po ng mga tao, ha? Andilim, mao di ay nga nakapikit, ha? Nakapikit mo nang na Andilim. So, para nga dili kayo kuan. Mary Grace Piatos, si Rinan Piatos, mo to, Nova Santos. So,
lahi to nga batch, wa hot daday. Para sunod na presentation na pod, si Kapunan Mahigala, mo ito present Andy Lim, si Alejandro Piquet. So, lahi na pod, mo na ito gihimong katawan na nasad. Pero kana, the same category na mga higala tanan, ang nakalain na doon ay mga ngan nga lahi. Pero the same category nga paggamit og alias niining maong kalibutan sa Intel nga kalibutan, pwede ra. In fact, napangutanan na ni Mahigalas taga kuha ang joint circular wa magtugot ug wa magdili. Straight to the point. Silent ang joint circular. Ug mo ito giingon election for practical reason, of course, mo gamit gyud ka og mga alias. Straight to the point. Pareho na ng mga NPA, mga higalang, kanang imong ikasugat ng mga NPA, commander sa NPA, or na kay classmate karon, nyato na NPA na. Abot dito mga higala sa bukid, lahi man nga gidanla day. Nag-alias man na. Lahi man nga kalibutan. Lahi na nga kalibutan. Mawitaw na mga higala nga, so ang mga aliases, doon ay mga ngan nga mga katawanan o guban pa, mura na siya nga kategori. Ilang gitagi-tagi ang pagpagawas. Masabot na to nga kining sa prosecution sad kamao po sila ila po nang gimitingan nga di lang po nato pagawas tanan para napatay mahabilin po sa sunod, no? O kanang mas NPA day do naman ka, no? O kaki, Kanimuel, Pero kanang imo Kanimuel, kanang Nimuel pwede po nang usbon pag yun mga lahi ito indaken. So tuatas kalihukan lahi pod, no? Kanimuel lahi po nagpangan, no? Kabuyki, Kamaris, Kakin. So doon na mahigilay ko to sa lahat na nga kalibutan ba. Ibalik nimo sa inyo, mamista ba ka kailan mo ang mga kuan. Mo na ilang na ilahan mo ngan. Pero ito sa kalihukan lahat mo ngan dito. Kana mahigala sa Intel nga kalibutan anak na. Ang kinilang mga ngan mahigala medyo katawanan. Pero ang kategori niya silent ang joint circular sa kuha og mugamit og alias for practical reason na. So aron nga magkatawanan gitagitagin na primero may Grace Piatos, Rinan Piatos, nya sunod na po nigawas sa po sunod nga batch may nigawas kanto si Andy Lim, si Alejandro Piquet na. Gahapon katawanan sad kay na po ni mga ngan nga nang gawas. Lahi po ni mga ngana ipakita ko dong names. Mao man ni nahimong katawanan. Mao ni mahigala ang actually tara. Antonio Pagong si kuan kaning mo ni ang nakadawat og naay AR acknowledgement receipt sa confidential funds kay purchase of information si Antonio Pagong, si Timon Andrew Pusa, si Don Piang, si May Pamana, si Shane Ngitngit og si Soniso Belat. So nadako ning istorya mahigala kay ni aman mahigalay Suniso Belat. Sino na tanawa binuang gyud ni mahigala ning maong ila mahigalang gipapirma nga acknowledgement receipt. So pagutan-on ni mo Gina Acosta ni mayon Gina Acosta wa nako ana Your Honor kay si Colonel Chica naman na. Kang Colonel Chica man na Your Honor. Muna akong pabuto na to. Og ipatawag si Colonel Chica, duhay may tabo. Ang prosecution meron duha po sa patawag day. Naa sa lista si Colonel Chica nga witness pero wa pa ila pang desisyonan kung ila bang ipatawag o dili. Kay duha may tabo ani og ipatawag si Colonel Chica, malagbit nga si Colonel Chica mao gyud makatagak ni Sara. Og di magkadimao dito mahigala sa ubos. Pero malagmit maka-explain si Colonel Chica mao hinoy maka-absilto sang Sara. O maka-explain si Colonel Chica kasi may expert ani. Kay Colonel Chica siya mga higala maoy commanding officer sa VP SPG. Munang ang tubag ni Acosta is limited ra gyud. Ang iyang tubag sa gikan pagkuha sa kwarta, nya iyang release ang kwarta nga to kay Colonel Chica kay siya man maoy expert ana Your Honor. Wa man say military background si Gina Acosta. Mo nang gipangutana may Gilas Defense Council ato sa cross examination, required ba nga ikaw SDO do nagi kay military background? Dili required. Mo to nga bisag bata pa tong abogado sa defense na nakapalusot gyud mga pangutana nga nindot sad nga paminaw. Although medyo kato mga naminaw nga mga
abogadong mga karaan-karaan maingon gyud kuwang pagyud. Pero so far ang mga substantial nga mga info nakuha gyud. Istorya bitaw Mike Rama ganin ang gaba nga pon bisita man diri. Bitaw mga abogadong sara mga bata. Pero mao ni Mike Rama day nga pero naay message ana. Naay message ana nga mga lawyers mga bata ba. Nga murag ang mensahe nga magdanig youthful nga kuan leadership unya kung tagaan mahigala kahigayunan si Vice President Sara Duterte may presidente. Na mura ba kitong mga tiguang kapoy na siguro mo sa pahoy-pahoy na sa mo diha. Ato pulihag batanon. So kini mga higala kung imong tanahon o imong yung analisaron katawanan kay ni Suniso Belat. Ana pag-pronounce sa Belat man pronounce ni kay Iman Eagle. Mo na nga mo circulate na ron nga mo na. Pero kung imong i-analyze gyud, mao ra ni nga kategory nila ni Mergris Piatos nga mo tay primero na himong katawanan, sunod ang dilim, kini nga kategory aliases ni. Buti pasabot, silent ang joint circular sa paggamit so alias. So dili siya gidili under mahigala sa joint circular. Straight to the point. Gitugot siya pwede sa mo gamit alias. Pero kini mga ngan nga naa diha nabutang, si Colonel Chika mo'y angay pangutan-on ani. Dili na mahigala si kini ni ang Gina Acosta. Straight to the Hey, point. mao naman testimonya Gina Acosta nga imo pa yung pugson Gina Acosta. Mahimong argumentative ang imong pangutana. Di man pwede. So, ask and answered nga si Colonel Chika ra. Muna to pabuton si Colonel Chika ila bang ipatawag para siya maka-explain. Now, kini mga higalang apelido. Ato lang gini-confront ha. I-address ta gini klaro nga apelido. Kay kini magod mga kagilan himong katawanan. Klarohon tala ni. Suniso Belat. Timan nga naghimo din si Colonel Chika. Si Colonel Chika may gala Osaka sakop sa Philippine Army. O si Colonel Chika mga kagilaan Tagalog man ni. Kanang Belat sa Tagalog di man abastos. Straight to the point. Hindi kin. So, og mo kahimong katawanan sa mga Kabisayan ug Mindanao, grabiha sa doy. Ha? Katawanan kayo. Pero dito sa ila, muna kung klarohon talang gina, may unta mapatawag si Colonel Chika para maklaro to. Unsa ni taga-asa ni Colonel Chika, Tagalog ni kay siya man mahigala maoy commanding officer sa Vice President Security and Protection Group, VPSPG. Kana dayang Belat sa Tagalog mahigala, kana dayang manghiwig ba. Kana bitaw na imong awayon na binabata ron, na mo simbahan niya sabak kay bata imong hiwian. Mao din ay meaning dai mga higala. Ang utana ko indikin ganyan kadi ko suito sa Tagalog sala dai kana manghiwi ba. Ha? Oh, Belat. Manghiwi din na kuno. Mao din na inday Maris. Indikin mao din na no. So og Tagalog dili siya bastos. Dili siya bastos. Kasi Colonel Chika man naghimo ani, wa may labot si Gina Acosta ani. Mo ni Gina Acosta gi-submit na diri, daghan ba na mga pangan, siya isip mo'y mo liquidate ana kaysa mo'y SDO. O na ilang gi-submit dito sa kuha. Mo na nga hantod karon kanang kuha, wa pay final. So dili pa nimo mahatag og konklusyon nga kurakot si Sara wa man. Kay kini mga higalang so far wala man mga higalay testimonya tay pangutana sa portions kang Amy Marcos ha. Naabay bisag usa ka sentimo. Bisag usa ka sentimo lang na dawat Sara ani. Wa gyud. Kay ang kwarta gud ang chain of custody sa kwarta gikan sa bangko gikuha ni Gina Acosta gitunol man ni Colonel Chika wa man maka hikap gani Sara anang kwarta ha. Muna nga so far sa pagkakaron kulang pa dili pa manghigala wa pa makaprobar ang prosecution nga si Sara angay tanggalon pagka vice presidente. Kay ang dagas kwarta layman kang Romualdez gani mga kagilaan nga doon na gitestimonya nga, gihatod, ginamong mali-malitang kwarta si Ambay. Gihatod, mahigala sa balay, mali-malitang kwarta, doon na mga pictures. Abe, kana, og imog yung tinudon karon. Seryoso yun nga itong gukuron ang kurakot. Pwede man na mo ma-check sa NBI. Pwede man na ma-check sa atong law enforcement units mahigala, katong mga expert no, AI ba ni, AI generated ba ng picture o dili ba? O dili na AI generated nga, doon na mali-malitang kwarta nga gihatod. Si Sergeant Gutisa nga to kang Romualdez, lahi ng istorya ha. Ha? So ako maliko na, kini mahigalang Suniso Belat, ang naghimo ini si Colonel Chika nga usa ka Tagalog.
So dili ni bastos alang kang Colonel Chica. Ha? Kay tanawa ato na karon talang gini. Kay pareha na to kita mga Bisaya. Kini ba yang moingon ta may gala og pagkuha dito og sili daykin, kay atong ipusaan tanig sili ning atong suka kay lami kay tuslo ning kwan. Ug adto ka sa waray-waray kana ramang sili bastos kana. Kay mao man kinatao sa lalaki ng sili. Tungod ba ni sa ato bang pinulungan nga lain-lain ba? Una nga ug adto careful ka gyud moingon ka dito indaykin nga ganahan kog sili. Pwede mangayog sili kay ganahan kog sili. Uy. Bastos sa ila. Ngayo ka og kuan lahi na. Pero ato dili okay kay na. Sumo na nga kini mahigala binastos ba ning kang Colonel Chica di ba? Ipatawag Colonel Chica, mas may para nako ba? Ipatawag. Ngano mo doduham sa patawag? Para nako ipatawag na para maklaro ta lang ni. Kay mo man naghimong katawan ron. Suniso Belat. Dili man na o Bisaya, sa Bisaya na kay di medyo lain. Pero ang naghimo Tagalog man. Kadto man Colonel Chica. Tamo na karon diha nga medyo dunay kalainan. Kay kini kong pangan may kining alias god. Sa joint circular sa kuwa, wa siya gidili, wa sa gi silent ang joint circular sa kuwa. Ug unya kana mo pagdagngan kumon maguna ngatos kalihukan sa mga labi NPA, ngari kas kalihukan sa Intel kumo na mismo gani kami mga taga-radyo. Ako na ko maapil ana kay gikan sa akong pagka DivCom graduate man ko may galap, internship na mo sa una day. Nagdaan mo ko sa kungan tinuod kay daan kag tinuod nga intern ka. Pero pila man kabuk taga radyo katos Bobby Nalsaro di man to Bobby Nalsaro, Pablito Nalsaro man to. Ang radyo nim lahi. Bisa kanis Ken Galinya, Caroline guni, nyak na Ken. Oh, di kana si Idol Boyki. Boyki din nga ano tinuod nga, tinuod nga. Di man na Boyki, ngan lang na Grab Riders kan sa una. Sa imong gidang nga on in lahi ba? O, kana DJ Mikey dayo, sa din na. Di ba yung tinuod ngan? Lahi na ngan sa imong, sa on-air nga ngan. O, mahimo ng katawanan sa Idol Mikey, kay ang ngan ba'y gidana, Mikey Gol. Giusab na naroon nga iyo lang, kay mulain, magkay paminon. Kisa may naghimo ana, akong palag ko na sa una ana. If ko kung ano yung mga ngan, iba usaban, mo may, kuhan sa mong area manager. Ako na kung ano, kisa may area manager, so na bagong nga, nakuha sa ako sa amigo tong area manager na amigo nako. Nahi sa iya day kay para kuno mo katsi kuno sa on air ba. Gikan to sa ABS kadtong ilang area manager niya mo toy nakuha ni atong usbon kay kun ako yung palag ko primero nga ngano nganlan si Ali, DJ Ali, Alimatok, DJ Tina, Tinabal. Walain para nako ba. Honestly ha, akong pangutana sa Boyki na murag ni palag ko kadali ba, kadali ra pero so kay kuan ko ni gi-explain na sa ilang area manager tagay-tagay mi dito sa kuan niya. Unsa man nganong para kuno katsi mapuy iya, girespetaran ko na lang. Ha? Kaya Idol Boyki, di man kung man ngan man sa on air, di man tinuod nga niya sa birth certificate. So kanang pangan mahigala sa kada may nana, dili na siya kunoy. Normal na labi na sa kalihukan didto mga higala sa Intel. Ha? Ato rin padayon unya tataod ha kay kada na para maklaro man to ba. Ano explain talaga klaro pero in fairness, pariha katawanan ang prosecution o ang defense, doon na sila yung mga, pariha mantigo, no? Ang pag-present, pariha nga doon na yung mga paukya pod para sa mga tao, mga sukiti paminaw, kay ang pangutana sa prosecution, gipalusot yung pangutana nga scam ni, ha? Giobjikan sa defense, ipa-stricken off from the record, lain mo ito paminaw na, di matungil adto to, tang-tang. Pero ang defense pod, nakabawas pod, magpangutana, kaya pala, kaya yung answer mo ay paulit-ulit dahil paulit-ulit din ang tanong. So pariha bata sa pariha nakabawas-bawas yun. Ug sa boxing pa pariha nakasukmagay yun niya nakabawas-bawas. Nakabawas po ng defense. Kaya paulit-ulit ang sagot dahil paulit-ulit ang tanong. Objection, i-withdraw. I-withdraw ang pangutana pero huma na, napalusot na. Pariha sad mahigala sa prosecution. Nangutana about scam, stricken off from the record pero napangutana na. So, in fairness, ang duha ka mga abogado pareha-pareha, katawanan, pareha-pareha kabos-baos, okay ra ang dagan. Baka rita sa unod sa impeachment trial ato i-explain og dugang unya, ang dugang pa mga anggulo, mga sukit paminaw. Labi na ang pamahayag ni Rafi Tulfo. Atong hitsbutag tiwas unya taw-taon naman lamang sa Armen 558 Manila.
Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, arita mga higala sa atong isgutanan, balikan na to gamay. So sa ako nagingon, ang pag-summarize na to, pag-present ni Gina Acosta, nag-withdraw sa kwarta sa bangko, ang maong kwarta gihatag niya ngadto kang Colonel Chica pag-implementar sa mga various confidential activities kay siya man mo expert ni ana. Diha na gid malimit nimo ang pangutana kang Gina Acosta. Kay wa naman sa kibaw ngadto og imo pang deep dive, wa naman sa kibaw. Kay wa man sa musud sa kalibutan sa intel. Si Colonel Chica mo ikibaw ana. Now, ang nahimo lang mahigala karon sa may bag-o. Kung imong tanawon, kani prangka-prangka lang pag-istorya ha. Ang testimony ni Gina Acosta, way bag-o. Nigawas na ni dito sa Quadcom, nigawas na ni sa House Committee on Justice, ikatulo ning paggawas karon. Ang nakabag-o lang gamay, nga mo hinahimong katawanan kay gi-installment nila ang mga ngan. Primero, may Grace Piatos, sila si Piatos, kinsa patong uban, so katawanan. Nya human ang na luma naman to. Gawas na po mahigala katong sila si panahon ni Kapunan. Gawas po mahigala to si Andilim, Alejandro Pikit. Nakapikit dahil sa Andilim. Pero why bag-o? Sa substance ba? Ang nabag-o lang, daghan ng mga pangan nga naa mahigalay acknowledgement receipt pero wala butyag tanan ba kausa. Gi-installment nila. Asa patong laing katawanan, gi-installment. So, kamausa ni prosecution pre buyag, no? Ila po nang gimitingan, day. Pagtanaw nila sa case conference nila, nga tawa sa ni sila. Na mao nito i-present. Kay karon mahigala ni Aman, nangatawa per kutob ra diha. Kutob ra diha. Unsa may laing substance? Na-address naman ni nga kanang alias, pwede nang gamiton, silent mahigala ang joint circular sa kuwa, labot sa alias, especially, nga kini naghisgot mahigala og confidential or intelligence funds. Kutob ra diha sa katawanan nga naay ngan mahigala sa tong kwandong, mga ngan sa nakadawat sa kwandong. Balik to gamay. Nga tuwa dito mahigala si Belat. So kani mo ni ang gipadako ron sa katong suko ni Sara tanawa na mga ngana laliban ka na Suniso Belat. So katawanan bugal-bugal mahigala katawanan ana pero kutob ra diha. Ngano man na-address naman na nga kanang paggamit og alias pwede. So kuwang pa ang ebidensya nga mapindawon si Sara. Kuwang. Ngano man wa mamatay pangutanang Amy Marcos na bay ebidensya nga bisag sentimo lang na bulsang Sara? Wa. Agad pabati ninyo ron si Amy Marcos para maklaro na to. So muna nga ang ato ini pabuto na to basin pa o sa sunod nga mga witnesses makapresent ang prosecution og dugang pang pasabog ba? Basin. But as of now, Gina Acosta di matawag pasabog kay wa na may bag-o tong kan Gina Acosta day. Maura man to sa Quadcom, maura mahigala sa House Committee on Justice, kini na nakabag-o ron, wa nila ning tagu-taguan nila ning maong pangan nga Belat. Karon pa ni gawas mga sukitig paminaw. Unya katawanan man sa mga Bisaya, tara binuang gini kay Belat god. Pero remember, ang naghimo ini, si Colonel Chica nga usa ka Tagalog. Kanang pulong Belat sa Tagalog, dili ka na bastos. Dili bastos ba? Kanang imong ginuuna ba kay? Lahi na kaya. Panungog na sa bata ba? Kanang bitaw labi pa na simbahan niya, saba-saba ng bata nga mo hiwian imong naong, mo din ang Belat. Magkalain magutag pinulungan mo na ko gi-example ganina. Kanang pulong sili lami man na. Nga ituslo ni mo suka, ipuga ni mo suka. Nya human ang suka gisilihan. Pero moingon ka lami ang sili ato ka sa waray-waray. Lain mabastos ba dito kay kinatao man ang sili. So lain-lain ta og pinulungan. Pero og kanang pulong sili ari na to gamiton sa Cebuano dili lain. Kay sili pangtimpla, ha? Adto ka sa waray-waray bastos.
No? Kay lahi-lahi man gud kining kung atong nasod arkipelago lagi nya daghantag mga pinulungan ba na lain-lain. So kani mahigala kutob ra diha gyud nya himong katawanan nga na belat diha na katawanan na bugal-bugal. Pero kutob ra diha. Walay legal implication. Prangkang istorya. Why legal implication? Ngano man because ang alias pwedeng gamiton silent ang June circular sa kuwa. Lahi ang kanang ordinaryo ba lang nga himong katawanan ana. Pero sa actual do na bay legal point sini? Do na bay legal point nga nakapabor ang prosecution? Wala. Usa lang may pabor katawanan. Katawanan. Kay labi na mao gyud akong ingon sa Tagalog kanang langgam lahi man. Ang atong langgam lahi man sa langgam sa Tagalog. Ang Tagalog nga langgam nagkamang-kamang pa. Mo nang labaw kitang Bisaya kay ang atong langgam naglupad-lupad na. Lagi talaga to katawa ni mahigala. Kana bitawng kumot. Moskitiro man na sa Tagalog, pero sa ato din wa na, ikumot-kumot na. Ang kumot sa ato, lahi naman yun. Ha? Ang ilang kumot ito, naproteksyonan makaslamok. Pero ang atong kumot dili, makapriso naman ang kumot. Labi, lain ang imong gikumot. Nya karon og panalitan ako inon Idol Mikey. Og ari sa Bisaya, makuan gyud na. Bastos pero dito sa Tagalog, Idol Mikey saan ka nakatira? Diyan sa apartment ko. Mag-upa tayo diyan. Pwede bang makaupa diyan? Pag adto ka sa Tagalog, di man na bastos kay, kung man na, mag-upa, kung man na, kanang, murintal ka ba? Murinta ka. Pero kung sa Bisaya, bastos ang upa kalain. Manaki nga to. Prangkang istorya ba? Kanang, usa may nakuha, nakapabor sa prosecution kunuhay gapon, kutob ra sa bugal-bugal. Nga, belat, post sa Facebook na yun. Tala, adto sa belat. Pero, unsa bay legal, napasay punto legal, wala. So muna nga, og imong evaluate gahapon, kining witness as Gina Acosta, dihado gihapon ang prosecution. Pabor gihapon sa defense. Wa pa manghigala kabaw sa prosecution yun. Tungod sa ebidensya, but with respect sa mga lawyers, sa pulos maayo. Ay lang mga lawyers. Pulos maayo. Palusot bitaw kuhan kay kasabot ng mga lawyers nga gawa sa senator judges nga ilang i-convince, ila po i-convince ang mga tao mo nang palusot. Ang abogado sa prosecution mo palusot ng pangutana nga scam ni. At least kalusot ang pangutana but motion dayon ang defense nga pa-stricken off from the record. Pero na nagalusot na. Pero kabawas po ng defense. Kaya paulit-ulit ang sagot dahil paulit-ulit ang tanong. Move to kuan po dayon objection. Vague. Pero na nagalusot na po ang pangutana. So wala ko ingon, pariha ang mga abogado, okay ra. Ang mga abogado pariha ra og kanang kwan. Di magpalupig sa bisag mga batan-om na abogado sarap kung batisan. Napoy minal dito gamay ba. Pero arim ko kasi ebidensya. Og ako may evaluate ani wa gyud. May kag lawyer to lawyer okay ra. Di wa ko ikasaway. Ari na nga sa mga kwan sa punto ba, punto legal. So ang nakuha ra gyud gihapon nga bugal-bugal upaltan salig ka may suko ka sa mga Duterte kana yung unsa ba nga belat man. Kutob ra diha nya katawanan. Pero may kag legal implication walay legal mahigala nga punto ang dapita. Kulas ni Do. Uy, kulas men. Ana nga, og imo ikonbikto si Amy Marcos aning kani pa nga portion lisod. Mo na ang pangita paglain. Ato pa buto na prosecution basin na pailain. Kaya tanaw ha, unsa may question ni Amy? Kuno kon Amy dong, naabay kinini ang naabay ni amang ko na itong YouTube. Paliho ko na kong check dong, kaya basin nga nung naamang man itong YouTube. Basin o gipariglahan tagamay. Double check daw. Tinuod ba na, kwan, namay mga nag-chat na ko. Okay. Sige, check sa kuno names. Okay na, sige.
na karon aritang Amy Marcos ha. Mo ni question Amy Marcos, kung imo mahigalang ang pangutaang kwarta gud gikan sa bangko, gihatag ngadto kang Colonel Chika, sila Chika na bahala dito pag-implement sa kininiang confidential nga mga activities, various confidential activities. So ang kwarta, wa gani kakita, wa gani mahigala si Sara diha. Why testimonya? So, ug mingon kag corruption, di nimong pasangin lang, Sara. As of now ba? Kanang objective lang tas magkuhan ba? Way ebidensya nga, gihatod sa bahay ni Sara ang kwarta. Wa. Di ba parehang Romaldes nga doon nagi mali-malitang kwarta gihatod sa bahay? Nya na may CCTV na kung seryoso gyud ang gobyerno mugukod, na may CCTV. Na may mga pictures. Kato mga pictures manghigala sa 18 Marines picture ni Gutisa nga naghatod og kwarta, mali-malitang kwarta. I-check og AI ba? O dili gani AI tinuod na. Ha? Ba't kani wa man? So, lisod nimo kas pagkakaroon pang Gina Acosta dili pa nimo mapindown si Sara ron. Wa ta kasabot sa sunod nga mga witnesses. Katanaw ha, mo ni pangutan ng Amy Marcos nga klaro ba? Di ato pa atong i-play dong ang portion nga sa Amy may nangutana. Okay, proceed dong. Sige. Okay, sige dong, kani dong. Magandang hapon po. Maraming salamat, Presiding Judge. Sige, gamay lang ha. So mo na ni, si Amy Marcos na may nangutana ha, gamay lang. Kini nga punto diha pagkamaingon nga. Saan na pagkumbiktong Sara anak nga? Wa may bisag sintimo lang. Wa may testimonya, wa may ebidensya. Nga doon ay bisag sintimo lang nga naadtos bulsang Sara. Kini nga pangutana mo ni mo patimaw pagid ha. Human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mo ni atong balikan mga kaigalaan. Mo lagi ni nga si Gina Acosta limited kayo ang iyang testimony. Wa naman sa personal knowledge pag adto sa ubos. So ang iyang testimonya, klaro-klaro lang ha para kung imong i-summarize, 2 days man yun in taon ang paghimog, direct examination. But kung imong i-summarize, ang testimonya ni Gina Acosta, ang unod na yun niya, sa may nagkuha sa kwartas bangko, kay iya mga ana sa chiki, isip disbursing, special disbursing officer, unya dayon, iyang gihatag ngadto kang Colonel Chika. Mao na. Ya si Colonel Chika mo nag-implement mga kaigalaan sa mga intelligence, various confidential activities. 2 reasons. Number 1, sila Chika mo expert. Number 2, gimanduan sang Sara nga ihatag ang kwarta ngadto na Chika. Mao na ginay sa testimonya day. Nga ni take mahigalag 2 days nga direct examination. Muna ang cross, mubo na, ang cross. Kumot ni mo na unaon baya, ang og nalangan ni mahigalag nalaygay, ang prosecution may nakalaygay ani. Kay dugay man mahuman sa direct examination. Tarawa ang cross examination, paspas naman gani. Pero sige lang, atong respetaran kay basig mao ilang style sad, no? But mao ra ganay unod. So, wala mga higala pa'y kulang pa kung imong ipindaw na Sara Romingo naka-guilty, kulang kayo. Kaya wa may ebidensya may higala nga giunsa man na nga to man latsikang kwarta. Nya na liquidate man nila na kay na may nga mga recipients ito. Nga mga purchase may higala sa information katong mga recipients. Nagasto sa pag-purchase of information. So, walay ebidensya nga mo ni pangutanang Amy Marcos. Tanaw ha, batay ang pangutanang Amy Marcos. Nabay sintimo. Nga bisang sintimo lang nasod sa bulsang Sara. Wa. Kani may lisod nga diyan dapita lisod nga iprobar. Di mo ka pataka lang ka mapamasangil. Iprobar ni mo pamasangil. Kay mo mutangtang ka og Vice President. Unya kanang Vice President nga mong tangtangon, mao gunay pinakataas og buto nga nakuha so far. Taas pa ganing BBM na 32 million ko nang buto nga nakuha gikan sa katawhan. Taas ka na ang officials gobyerno. Unya imong butang-butangan nga wa kay ebidensya. Kuwang pa. Bato ta kasabot ha. Tingali sa sunod napaslay dugang nga mga witnesses. But as of now, dili pa mapindown si Sara as of now day. Sakit sang normal nga kuan oy. Kasabot ka wa pa man. Mo ni question ni Amy Marcos ha atong paminaon. Sige dong. Hindi lang yung mga tanong ko. Huwag kayong mag-alala. So, mula nung kinuha ninyo yung pera sa bangko at tinurn over kay Colonel Chika, may pagkakataon ba na hinawakan yung pera ni VP Sara? Wala, ma'am.
At masasabi mo ba kung nakita man lang kahit isang sentimo nung pera ni VP? Wala, ma'am. Pwede mo bang sabihin o alam kung kinuha, inangkin, inagaw ni VP kahit isang sentimo nitong confidential funds na to? Hindi ko nakita, ma'am. Ay, ganun pala eh. Pero ang alam ko, kanina sinabi mo, Okay, pause, yung pause. Kanina mga pangutan na, ay, ganun pala eh. So, mo na isulti si witness. Mangita sa laing witness nga musulti gyud. Nga, ay kita gyud may malita-malita ang kwarta gyud to gyud. Gihatod gyud sa bayan Sara. Aron imo mapindawon si Sara, pero kana nga witness mo agi po na og cross examination. Wa man, so pag ang kwarta gikan sa bangko gihatag nga to kang kanila chika. Okay, mimando si Sara nga ihatag nga to kang kanila chika kasi la chika man maoy commanding officer sa ilang Vice Presidential Security and Protection Group. Kining VP SPG. Colonel ko na. Siya may nasayod. Usa ka step ng Colonel General ko na. So siya may nasayod anak dito sa various confidential activities. Wa mo agi ni Sara na kwarta, wa gani kagunit Sara sa kwarta. So lisod kayo imong pasanginlan, nga man kagunit gani sa kwarta. Ni mando lang siya ni, kuan ba siya? So, as of now, dili pa ni mo pin down. Nako example ha. Example lang ni. Pero, para masabtan tanan ba? Example lang ni. Kani ha. Kini bitaw nga itong donation drive dito, Daiken. Pila may ito nakuhang kwarta, 4.3 million sa linog dito sa Bugo. Pag Bagyong Tino, 3.8 million. Kanang sa Jinsan, 1 point something million. Pila to? Ako'y nanawagan. Suod mo pinagi-Gcash. Dili man akong Gcash gamit kay Inday Maris, kay Inday Ken. Kasabot ko na kwarta. Pero ako gunit ng kwarta habi sa gamay. Pagpamalit na ito bugas, kabantay ka day. Pila may ito ko, palitag bugas, yung hatag ta sa mga namatyan, tag 15,000 itong ihatag, o 10,000 na, sige. Butang lanag ka ng kwan envelope nga. Sila na'y bahala, kay kini mga babae na ko mga kauban. Aida, Marisa, Ken, kasaligan man na sila. Unya, detalyado, sad. Kana mga resibo-resibo, pila ka kwan na itong palit, 50 ka kwan sa akong bugas. Okay. Pila may nagasto anak mana. Pero palit pa din, palit mig silupin para sa bugas. Di ko detalye anak nana. Lumakarwa mo agim kwarta, wag ka hikap sa kwarta, pasingin lang kagalit. Basig na anak ang kambibi Sara, day ba? Kay nanago ka sa taas ba nga ng Vice President ka, di naman katanan ang detalye astang mga resibo ikaw pa imukuan. O ibig ka ng mga mayor nga naa diha. Dili naman sa mingon yang kuan na mga resibo diha. Mumando na sa staff nga ihapsay na dihang mga kuan kay mo report para sa kuha na. So muna as of now dili pa mga higala unfair kung imong ikonbikto si Sara sa pagkakaroon mo ng mingon sa guilty na Sara. Wala layo pa kaayo eh. Wa pa ka probar prosecution. Ako yung example ako kagaling para dali masabot ninyo ba. Nga kamo ni hatag mo kwarta nam odiri para sa donation. Di amon gi accounts kanginan mao ni atong kwarta na dawat. Pero ako mismo nga ako'y nanawagan, ako'y manager diri wa ako makahikap pa ng kwarta ha. Unya, kapila na to na implement mga sugitig paminaw. 5 kag among mga kuan diri, labaw pa nig tagakuha ko nimo account diri. Mo nang ginaihap hasta sensiyo. Klaro gud asa padong. O ka, paghuman, makita na lang ninyo, gataga na mo itong mga biktima. Kato sa Bugo day, pila mo ito yung panghatag, 15,000 kada usa. Yan, kanang pagi, prepare na. Abot ito, apil ko sa picture. Pero pag prepare na mo, ihap kwarta nga, pila ka envelope na. Wala ko mo trabaho na. Namtay mga staff, nga mo tabang na to. Labi na mga babae mo, ito patrabahoon kay, kanang detalyado sila ba. So muna nga, kung mamasangil mahigala nga kuan, unfair kayo. Wa ba nagkagunit o nagkakuan sa kwarta? Nga most likely tinuod ba na day, kaya ano, kanagong ranggong kang vice president, di naman kamo, bisag mayor gani, busy na mga mayor, mabitan na doon na mga higalay jurisprudence ana. Nga kanang pamirma, nga sa mayor, pirma ka, doon na kay proofreader ana, doon na kay executive assistant ana nga basahan na guna, kay di man basa tanan, kanang mayor din ang basa tanan pirmahanan, oy.
Ako nahimo kong executive assistant kadali sa unang Brother Soc Fernandez sa Talisay. Baga kayong bugdugo ng pirmahanan. Di na mabasa niya tanan day. Uy, ako'y tigbasa, pirma na siya. Pirma. Unya nakapirma ng mayor, doon na jurisprudence na nga. It doesn't mean, labi pag bulyaso ng ipirmahan, guilty na yun. Imo pa nang imbestigar kay tungod sa voluminous ba, nga pirmahanan. Mo ka na nga as of now, ibutan mo stable, ready for signing na, bisa gani kita, bisa ako gani diri, dagat tayo pirmahanan, pambibi bito day, hasta mga overtime, mga kuan, pirmahanan, baga kayo, wala ko basa hatanan, pero salig ko nga, gibasa na ni Mambibi, gibasa na ni Paps, gibasa ng Aida. So unfair gimong i-ditso og, monas pagkakaroon, mayon ko, pagkakaroon pa lang, kuwang pa ba, sige present pa mo og dugang, kung mahimo ka to sila chika, kaya nila chika kung mapresento, mas maayong mapresento sa chika kay ano maklaro to pero dito katugan sa standard kay ma-compromise man ang intel community pod. Balikan ang i-rewind ko tong kay midong katong mga pangutanahan kita bago ka kon wa gani mo agi ng kwarta ni Sara. So mo na pagkakaron wata kasabot kung doon na pa sila dugang witness nga ipresentar nga makaprobar nga medyo kung mabatas of now wa pagyud ang prosecution dihado paghihapon kayo. Mo na defense tanawa mga abogados defense mga bata lang gipada. Katungan ni si kisa ni nga ning tapos ang bakil ba ni attorney kwan bag-o pa man ning graduar gani. Kuan na sila padadaan sa mga bata. Og wa ko maingon nga kuan mga maayo ni mga bata pero og experience wise bas korte ba. Bag-o pa man ni murag bag-o pa ning pasar ni si kwan. Pero wala gina bisan pa duwa man kuno sa abogado naas ebidensya. Sa pagkaraan kang abogado. Unya ang ebidensya wa gyud ang kamatuoran nimo igo ra kang kulutahon og bag-ong graduate. Na to balikan sa IME be. Paminaw to balik sa IME. Sige dong, rewind dong. Ano punto nga klaro? Oh. Senator Judge Marcos is recognized. Magandang hapon po. Maraming salamat, Presiding Judge. At maikli lang yung mga tanong ko. Huwag kayong mag-alala. So, mula nung kinuha ninyo yung pera sa bangko at tinurn over kay Colonel La Chica, may pagkakataon ba na hinawakan yung pera ni VP Sara? Wala, ma'am. At masasabi mo ba kung nakita man lang kahit isang sentimo nung pera ni VP? Wala, ma'am. Pwede mo bang sabihin o alam kung kinuha, inangkin, inagaw ni VP kahit isang sentimo nitong confidential funds na to? Hindi ko nakita, ma'am. Ay, ganun pala eh. Pero ang alam ko, kanina sinabi mo, yung liquidation and supporting documents, ito ang responsibilidad ninyo na iprepara yung mga dokumento para sa COA at sa mga opisyal. Tama po ba? Yung mga documents, di ba yun ang trabaho mo bilang SDO? Kasali po yun, ma'am. Nung naghahanda ka nitong mga papeles na to, katabi mo ba si VP? Para tignan yung mga daan-daan, libu-libong mga dokumento tungkol sa confidential funds. Nandun ba siya? Wala po siya, ma'am. Nagbibase lang po ako, ma'am, kung paano yun gagawin po doon sa GC, ma'am. Boss ha. Tara, si Castro to sa likod mahigala naglungkoy in tao. Ang pangutan ng IME, ate explain na, ang pangutan ng IME sa pagprepara ng mga dokumento, na ba katabi mo ba si VP Sarawa? So, malagmit nga kini mga higalang pangan nga belat. Ato lang ni Miss Gutan gani ba? Wa kay ba usaran nila eh. Kay kini mga kailangan kang latsika naman eh. Saman mo in charge mahigala. Kana kung leader ka like Vice President, o siya ka ng mayor, di na ka maka-micromanage sa imong mga departments. Kana kung pagpangukay sa mga acknowledgement, dili naman na, kuan, nalagay kay saligan, nakay kasaligan. Kanang mayor, kadaghan mo na nakay mga department heads, sila na maoy bahala sa ilang department. Di man ka micromanage, macro management ang imong ginahimo. So mo na nga, kini, pag-prepare sa mga dokumento, wala si Sara sa imong tapad. So malagmit, kini kini gingon mahigala, sa nga Suniso Belat. Okay, number 1, Suniso Belat. Kini, bastos ba?
si kanila chika nga Tagalog, nga mo'y ang alias ani mga aliases man ni mga higala dili bastos. Kanang pulong belat og Tagalog di man na bastos sa pareha sa inyong unang mga Bisaya ron. Kay belat mao man ang pagpanghiwi, pagpanungog sa bata. Ikaduha, bisag imong Bisayon, ang spelling pod B-E-L-A-T. Tawa? Bravo, Echo, Lima, Alpha, Tango. Mo na spelling ha? B-E-L-A-T. Kap B, E nga Eagle, L, A, Apple, T. Mo na. So, ang pag-pronounce mo, belat. Belat. Mao na siya pag-pronounce. Kay na ay pa na, kana hinoon. Ato lang lagi katawa ha. Lagi talaga katawa may kala. Ato sa explain ito kan ba. Kuan lang ko palit sa mo katugon niya agot. Ato balikan gamay karon tuton. Standby human lamang sa pipila ka pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Tawas kay Susminya dada ha kay kinini ang uban magud kay hugaw magunahuna no kanang tungod na ng belat ug Tagalog mo na naghimo na sila chika dili man na hugaw so maingon ang uban na kamo la hugaw lagi mo gunahuna wa na ba ya ato kung pronounce ana mahigala kay tungod B E nga Eagle Bravo Echo Lima Alpha Tango. Mo gud spelling so be ang imong pag-pronounce dili og naay pa na B. Agos dili pa ay mga pisa tagadali manghigala. Sa atong EXL Black Coffee ha kay gito ba ta katilaw nito sa Davao kay nga pasta lami aki ang batunan nato mahigalang himsog nga panglawas og maayo nga kinabuhi uban sa EXL Black Coffee espesyal kompleto de kalidad og epektibo nga mga halamang gamot nga dunay sangkap nga may HMB nga maghatag og muscle recovery og peak ATP nga maghatag og kusog sa imong kinabuhi niya ang sekreto alang sa maayong panglawas EXL Black Coffee ang naghimo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule kahimsog og kayuhan alang sa kadungganan sa kahitasan. Straight to the point. Alas 9:53 na sa tumuman-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Na mo ni mga kaigalaan nga pangutana ni Amy Marcos, naa ba si VP Sara sa tapad ni Acosta nimo paghimo ini mga dokumento wa? Kay kini gud mga higala, gawas ka sila chika may naghimo ani kini ha ang belat dili bastos og Tagalog o kana si La Chica Tagalog na dili bastos. Ibutang ta lang Bisaya La Chica day Maris bitbutang ta lang. Pero di gyapon bastos kay ang spelling di mao. Ikaduha, maghatag ni mahigala og dugang huna-huna sa mga tao nga samot na nga way labot si Sara ani Inday Maris. Kay mo to kan Sara mo inanim binastos nga kun binastos magaling dili si Digong noon. Prangka pa istorya ba Digong mo istorya mo inanim binastos. Katong papa, medyo mo istorya binastos to siya. Pero pang masa love siya sa masa kay ang masagod mo lang magkatawa sa niya nga pareha na to ni ato gini. Pareha sinultian na to. Pero si Sara mahigala, nganla ni mo Sarag maldita, nganla ni mo kuan, pero dili siya bastos ug baba Inday Maris. Disintig ba si Sara oy nga kanang kuan ang sinultian pino na ba? Lahi kayo opposite kay na Sara og Digong sa sinultian. So mo na nga og kini nga pulong samot namin kang dili na kuan. Mo na ingon I mean naba si Sara ana sa imong tapad wa. So kini punto ba ni pangutanang Amy ha? Punto ni. Mo nang layo kay tinuod mahigalang imo inuwa ay tigi bulsang Sara. Wa man kay ang kwarta gikan sa bangko gihatag ni kanila chika sila chika na maoy nag-implement dito sa ilang various confidential activities. Wa gani kakita Sara sa kwarta. Wa gani isa mahigala maka pag-prepare ang dokumento wa siya. Ryan balik dong para maklaro dong. Ryan sugod niya ato na ipadayon-dayon kana mahuman. Sige. Okay na ka, Nems? Sige, thumbs up kung okay na ba? Kini may klaro yun. Sige, okay, proceed. Tignan ba niya yung bawat isa ng mga
Okay, sige. Senator Judge Marcos is recognized. Magandang hapon po. Maraming salamat, Presiding Judge. At maikli lang yung mga tanong ko. Huwag kayong mag-alala. So, mula nung kinuha ninyo yung pera sa bangko at tinurn over kay Colonel La Chica, may pagkakataon ba na hinawakan yung pera ni VP Sara? Wala, ma'am. At masasabi mo ba kung nakita man lang kahit isang sentimo nung pera ni VP? Wala, ma'am. Pwede mo bang sabihin o alam kung kinuha, inangkin, inagaw ni VP kahit isang sentimo nitong confidential funds na to? Hindi ko nakita, ma'am. Ay, ganun pala eh. Pero ang alam ko, kanina sinabi mo, yung liquidation and supporting documents, ito ang responsibilidad ninyo na iprepara yung mga dokumento para sa COA at sa mga opisyal. Tama po ba? Yung mga documents, di ba yun ang trabaho mo bilang SDO? Kasali po yun, ma'am. Nung naghahanda ka nitong mga papeles na to, katabi mo ba si VP? Para tignan yung mga daan-daan, libu-libong mga dokumento tungkol sa confidential funds. Nandun ba siya? Wala po siya, ma'am. Nag-base lang po ako, ma'am, kung paano yun gagawin po doon sa GC, ma'am. Tinitignan ba niya yung bawat isa ng mga acknowledgement receipt, yung iba't iba pang papel for personal authentication? Tinitignan ba niya yan? Basta, ma'am, yung mga acknowledgement receipt, ma'am, galing po yun kay security officer, ma'am, at binigay po niya sa akin, ma'am. At siya bang nagbigay sa iyo? Inabot ba niya yung mga resibong yan na tinatanong ngayon ng prosecution? Inabot po sa akin, ma'am, na naka-envelope po ng brown envelope ni security officer, ma'am, na si Colonel La Chica, ma'am. Si Colonel La Chica at hindi si VP Sara ang nagbigay sa inyo ng mga papeles. Siya ba ang kumuha ng mga signature nung mga nakapirma sa resibo? Si Colonel La Chica po ang security officer, ma'am, at siya po ang nag-implement, ma'am, ng mga various confidential activities po, ma'am, on the ground. May nakita ba kayo na may kaduda-duda, alanganin, kakaiba sa mga dokumento? Sabi ninyo, wala naman suspicious, irregular, or questionable, di ba? Kanina. Tama po ba yun? Doon sa mga dokumento, wala ka naman nakita na findings na may suspicious, irregular, or questionable, di ba? May ano po lang yun, ma'am, yung mga walang name, walang perma, walang date, at biniverify ko po yun kay security officer po, ma'am, na si Colonel La Chica. So, pinuno ninyo to at tinama. Yung ba? At masasabi ba ninyo na alam ni VP Sara na may depekto? Alam ba niya na may kakulangan, may pagkamali sa mga supporting documents o hindi? Wala akong alam, ma'am. Last question na lang po, kumusta yung asawa ninyo na binisita ninyo? Alam ko, undergoing treatment sa Davao. Hindi po maganda, ma'am. I'm sorry. I'm sorry also, pinagdadasal Pakaila ko, namin ma'am. siya. I'm sorry. Thank you Sorry po. po. That will be all, Presiding Judge. Thank you, Senator Okay. Marcos. So mo na-emotional sa katapusan kay pangutana siyang Amy Marcos, kumusta imong bana nga nasa ospital na bana ni Gina Acosta. Pero bisag to sa ospital yung bana, so disturb na Gina Acosta, butong na naon nimo. To ang kuan sa ospital. Pero intubag niya, okay man yan tubag. No? Pinabangs pa, hangs pa. Wag nila mapindawon si Gina Acosta, pastila. Ako nga lagi kato katawa mahigala unya ari po tang tulfo gamay. Now ato ning hit isgutan mga kagalaan kay porbida.
Pero kinisa nga portion mga kinato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan nga kaduna daghang mga toksin sa mong lawas, mong dili ka regular nga makapagawa sa mong hugaw, dugay kang mahilisan o magbutod ang tiyan. Makasinati sa pag-insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan o lutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems o pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka na mga toksin sa mong lawas aron maangko na may panglawas. Inumatay adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Untop alas 10 na mahigala. Kato si Erwin Tulfo, iyang ginganlan na Gina Acosta og mga panluluko ni. Nga naman tungod sa Bisaya. Di man malikayan nimo nga si Gina Acosta makasagol og Bisaya. Kay mo bitang gipangutana sa kinini ang recourse examination nga dito pa lang daan sa House Committee day sa iyang pag-imbestiga. Nakaingon na siya dito daan nga pwede ba yun honor nga magbinisaya ako. Nakaanak na siya dito pa. So karon sa impeachment court, kita ka, karon pangutana Amy Marcos. Nakahila ko, Your Honor. Bisaya na. Kayo, ang Tagalog pa na, makaiyak ako, Your Honor. Ano sa tagamay, Tagalog, gamay ki, oy. Masagulan din ang Bisaya. Niya si Tulfo nga itong Erwin, suko siya nga, anong panluluko ito? Ayaw po hukming panluloko kay Bisaya lagi na masagulan lagi bisag kinsa na to bisag ako gani mismo mag-interview ko diri mga higalagon gahi kay ning atong Tagalog tungod kay gahi kay tagdila ang mga Bisaya. Kadto si Erwin gahapon mahigala si Rafi na sad ang kang Erwin ingon sa anong panluluko ito. Di man na mo makuha naandam man nimo tong recross dong names. Wala ka makaandam sa recross katong kang kuan. Na dito gipangutana ni Attorney Lindon mo to no nga ngano nga kuan dito palandaan sa House Committee kay ngano mo binisaya ana masagulan gi Bisaya dito pa lang sa ubos dito pa lang sa lower house palandaan daan na mga higala nga niingon si Gina Acosta pala dito nga pwede ba ko magbinisaya, Your Honor? Nakaandam ka na to names? Katong sa kwanems. Recross si Attorney Lyndon Michael Bakil. May nangutana. Nara? Okay, pangutana na niya. So, ato sing address tong kang Tulfo nga Erwin. Before tamaring Rafi. Kaya katong Rafi, lahi sa itong Rafi. Stupido man sa ingon. Pwede ba ng judge? Senator Judge, may nanak. Gabiha Senator Judge ko ka. Sobral sa kayo ba? Yang ingan lag estupido. Kangil arasan. No. Unbecoming isip usa ka Senator Judge. Ayaw lang kanang bitir-mitiri lang gamay. Bahala og klaro kaing bias ka ron sa pero ayaw pud pagbuhig mga pulo nga kasama ning Erwin Tulfo. Anong panluluko? Ayaw. Kay Bisaya man ikaw pud baya Bisaya ba isa ka? Di dugay lang mo sa Manila. Kini mga Bisaya mahigala inig moadto tag Manila. Di kin malikayan kini atong mahibaw-an kay yung Bisaya kaki. Lahi lagi na itong sultian pagka Bisaya ka naman ning kamot lang tag Tagalog ba pero mahibaw-an kay yung Bisaya. Mo nang musakay kog taxi dito. Inigsulti na ako makisabot yung taxi driver nga taga saang probinsya ka sir. Atong balikan. Okay na dong, recross dong. Ayo tong cross dong. Katong recross lang but pasabot katong direct examination primero na direct examination sunod cross. Sunod sa cross redirect na dayon recross. Kato namin mga punto dito pero sige na lang murag nga ato lang andam na uba dong kay murag wa naman tay oras mo dong. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.